What's up mga kagahi? Good morning. Di ako karoon na nung bahay ko dari sa mga silingan namin. Siligan dari nga kanan. Diyan si Undo ka nagtinapog magluto. Di ano nung bahay rami. Dapat si Tia ko ini. Agi dantong kaya naman lagi papabaho nas bibinin dyan. Kaya mo rin magusto pa man si Jang buzot-jot. Waman si Jay bus ganan rung bang daga. Bawo ng bata ah. Enggak. Amang suwa. Dami. Kani bawal ka dyan na kaya sito na pero pwede naman ko na magsito sa hay. Di naman nagkarada. Dapat may humbang ng ka. Kau ba narang gawapaha ka dyan nung binadjing kinagawapahan? Arang grabe guys. Kali na kanay pasalamat na kayo. Wa may mag-classmate rin. Ini ka banang Gabriel. Kami may classmate man ni. Classmate me. Nag-abot man mi. Gikan ka Manila no? Gikan man sa Manila. Jaram ko pa. Kami along doon na buang putong gabi. Unang natinga kung along kay Gidan. So kung along may angga ni Gabriel. Nga mag along na. Pagkano lang kita? Banta pala ta maglagta kini kalingawan dito. Natinga ko na mag-adad. Unman ko. Mauna dahil ito kuyo. Zukino muda. Jadog love story. Hey, wa man jadon ta. Di man jad miss along close. Pahakan gani ko na na. Gugum gani gang uda na sad. Bito kay gisugo ko ni papalit ba di ko ikaw ra kay nang hiniksik pa ganito kita may suguon nga namo ko. Kuan bito nagsade. Gabriel, gigugo bito nagabot pahag lagi magkaukaw lagi ko eskwela. Jadi tong gabi na natinga ako kay ning close dyan ha ara man sa may kontrari uban ta dayta. Nay kalingawan dito sa tipon disco. Ayun man. Daga ko pod siyempre bago pa kong nadaga excited ko nga na kay kiat-kiat tagi po teenager. Uban po ko. Sa pagabot pa kay mas kuwi ni arang ko pa ha. Grabe man ang seksihan na ka pinasid please arang puti ka jo sa gikag Manila sa grabe pinaigwad aglubot sa pagkuha na ingan mas Gabriel nga da man to ka mas Gabriel si undoy no tay chicks do yo pag ganap ra si Queenie man na concept pag Queenie ba to imo kabag si Rosemary Jenilyn andad ko na pinaigwad sa ingan wa pa wala ko taga may nakakita magandang testing sa minahan mo pa natandag wa pa mabandog grabe pang mamords pa kaso ingan mas Gabriel kisa man dito amo na classmate di ba ning daw minimo donat sa pakot tingan mo medyo naman sunod buwan buwan na kasal naman grabing dali ang ilang gugma oy ora to ana to gamay nga story Diyan mahal sa ta. Mahal sa ta. Nanguam ra masig usin ko ni undoy. Diya kita kan kunin mo kwenda ni. Sigurado ka para konsumo ni. Lagi to idaghas bay. Balik dyan na uwal mo ka. Basta kini man ibalik dyan. Mura magkasadya ka rin na malagay sa 38. Na tiyo. Awara man just kunin mo ko ana. Di uy mo na. To idaghan tus bay. Na bali sa 38 pesos. Ay lang gidadaan guys kay daghan man hinog. Bitaw. Si Queenie nag-vlog ko ni sana sa channel siya sa channel ko eh. Kinan Kim family vlog. Nakalimot ko. Dikit ka to diha. Kinan Kim mga tama na babig ampo. Ang ampo mo rin magkaon kang di mo sahuhan sa yawa. Kaon. Darde. Anta guys. Udah pilih ko limo kita beauty queen. Tagat ng kabutihan na ni guys. Taas ang energy ron ka ngano. Check up man kog hapon. Bisa kay na okay maghapamati dahil may gipang kuan mga gipang resita nga magmaajuhon sang panglawas. Tilawir ko na. Aron mo taas sa imong kuan confident level. Man sa guys. Ukoy? Ipod ukoy kay kuan man ni kanina bulinaw man na torta. Turtang bulinaw. Hindi kare adobo. Ato sana ka? Humanap ito ko pamahaw na. Kina ka suka te? Aga to bigirito ma. Be, pangatang suka be. Kanang suka be nga lamit be. 12:57. Mao ta guys kay mo nang natay energy mo alsang bibi. Wala man ni sud. Humba. Para ta mo suwa. Humba. Aman. Abi pwede ka tong ibutan ka be? Shout out ko na sila Flor. Oo. Ay problema. Wala daw pa mo. Ayan ka de, bisa mo pagpapanganan. Dara ayo inyo na ko pisan Ito ni. Grabe dang Bisaya ah. among ikuan na among atyata Pero mga sunod adlaw paguro. Sama po yung mga nganda ni Jun sa may shout out dito. Nabuang na. Kalimot man ko eh. Sama ko meron ko regional sa man. Regional. ayo lang nang Charles Charles.
Charles Kitten. Napil man siguro kas video. Yeah. Ito ah. Shout out kay Charles Kitten. Tayo. Sige, salamat. Balik-balik ko rin sa mga katanan. O, lagi. Tabanda na. Ginoo ko. Kana. Lagi, nangitali ko suka. Kaya marami ko mabuhi-buhi suka. Labi na o ka na na umba. Ganahan ko bang humbag sukaan. Nakapalit mas undoy og pisa na may nagrekomenda ni para sa liog ni Bibi. Sakto bitaw na. Padara na nahong ma'am. Ha? Padara na ko bayad. Uy, ginugulis undoy pa ka-all mga jud. Ang kami ko dari sige gurdir wa pa munday po ikabayad. Ingon ko magdag kwarta, mauwaw ta ni tagidas kananan. Nanay, ate dagod. Dagod mo pag. Tino. Tuog na. Magulay ko ng utang ti. Di ko makatuog. Basta matuog ko ron, di ko makatuog. Ang utang. Kayod. Mag-uog ko nyo hala na. Hibos, magatot at Indian na. Diyan makatumula galing mahapon. Yan ba? Grabe yan ang pagimula. Diyan makanimula galing kahapon. Kaya naman ko utang. Yan na. Ngayon pa to. Baan na, oy. Sila katawa po. Tukar-tukar ang ganyang energy ron. Nairas una. Lalo sa una. Sa una, kakadadlaw man ko energetic. Karong tukar-tukar na laman. Mabilar naman ta sahay. Bawo, lain na makamood ron na may mood na ron na. Gusto ko maghuhinat to ka na. Na makascout sa bugan. Ang hiniksik niya na. Nga na lagi, Japan na po time nga. Energetic po. Hindi na lagi parehag kuan. Nga. Kalawat na Ay, sa na. anak na. Basta makuha na siguro, mainahan na no. Asa pa galing na floor. Nahanginan siguro bilahan pag anak. Wala din sampung eh. Huwag masampul kayo ng gawas ng baby da dyan. Abi mo nila kursiin pa. Diyan naman di ay. Pagutang mo, diyan na. Diyan na. Hindi. Kaduhar ng ito, lagpot. Tuwas mamila to ha. Ganahan yung tos bibinin dyan, sa arang sabaan na ho. Sus, ginoo yung tawag siyang mamila. Mamila ni Jog si Yaya, Pibi. Ito, grabe na yung nagyaya, oh. Tita. Di amis ila kayo naman, umi ka naman dyan, kananan. Wala ni Mamila. Daras tiya, queen eh. Mahos ako guys. Subscribe po nito sila guys, kanaba sila yung vlog. Ay, manggamay nga channel guys. Sarap to, Queen, kalimot mo ko eh. Kin and Queen. Oh, Kin and Queen. Kin and Kim. Kin and Kim. King and Queen na noon. Kin and Kim family vlog. Kalimot Ako na mo guys, ko. mga daily vlog. Kita mo ito, naging himo diyan, no? Kalimot naman po ko, Queen. Grabe naman. Kinaunhan, tos na kang bahay. Ang daot na ng utok, kalimot na ko. Ang daw, pala ba? Kato nagbinig nito. Ah! Ito yung mga kinaunhan. Yung hala, sige, mga an sa amin. Mga sa tatay. Wala ko matulin na ni. Wala na customer na ni magkakaan, gamit nagtibok lamisa. Tanaw na dyan ang buhok guys, oh. Di lagi dyan ni ma. Straight man gadyo kong buhok. Kung sa kay kini lagi magsira tagbangan-bangan, kaya na bata lagi mang lagnot naman. Umususo sa sana, mga na naman sa ngawang. Mugno naman. Manang ahad ang bangan-bangan. Usay gani, maganingan. Ang ginitaman kayang lumun-lumunon. Karon kaya haram magipon ite. Ginabog nga na. Napa magyapog sa pulo. Mut ang gamit nga shampoo. Ang gamit nga shampoo hinatag nga iti Janet. Ang salamat iti Janet. Pero ang ilag, proud. Nagyapog ang ilag. Ang grabing ito, mapinubintahan na dyan. Pwede. Napunhag na kasi pwede. Grabe din yung ito makay. Kaya ba na mong buros ta. Guban, di man maitim. Pero ako maitim mo. Grabe ito man pati ang buhog lagi. Sus, di na dyan ikita. Hindi ko na ang buhogad. Wow, lagi ko sa doktor lagi. Magpa-check up ito tas ubi. Wow, dyan ko. Sa hambugan grabe ka dyan. Kadagto. Maraga dyan bagnod sa kalir. Maraga lingkod-lingkod sa abuhan. Bawal makagakura po. Ikaw siguro po niya nagtanaw na. Pareho siguro tagbugan na lang pajak. Ito niya magtutujoon. Ay, kaya nga na mga dyan nang magbaros. Grabe, bilib nila magkasukus uban nga grabing kahamis. Anyway, bitaw. Pag naglibid bitaw ko sa pagalingan karon. May time nga happy ka ko. Paras karong adlaw, garaon ka ko. Maraming balik bitaw kang pagkagara sa una nga karong daga pa ko nga. Puro kapuang pa. Napit time nga grabing kalunli. Diya, ana isay makahilak ra ko, matingar ako. Gahilak kam nay ko. Nga na ba? Mao nang kasabot jud di jud ilalim yung inahan or kanang di lalim ng pagutang ng anak bitaw kay agato siguro ng hormones nga di bitaw nato masabitan nagkalanrakas nga
Basta, katong mga inahan nga nanganak makarelate nga murag maglibog ka, gamay rang problema, murag imong dibdibon. Okay. Anyway, katuog na mas dalton, unta, sa baan man ko, namata na hinuon. Luoy lamang. Mag-voice over ta. Mga dyan rin nag-abri. Doon sa kay loob. Asan yun. Arang ko loob. Intawa na lang dito. Kabilat-bilat na imo ana be. Ara man ay initan ni Jack o ang nag-aircon. Inita gid ni pud nag-ilimutan sa bangon. Uri ana kita dingit ang dali. Ano? Oh, hintaon. Mag-isig kong abot sa aircon. Na may electric pa nila gipaandar. Kalau isang bata nilimutan mo ang bata. Ay, sus, galimutan mo ang bata. Ang paandar gyud kung kaluoy ba sang bata. Uy, gianutan. Kami rang duhain taon kay isang amahan ni uli sa bay guba. Nasa murang insik ni uli sa bay guba. Uli sa bay guba nga nagpukag sa nila ni Ja. Kay uma po kung atin ni og kasal sa ang best friend. Sa kay ara mo pong kabalang dun. Isugo na to ganina ni kukuha na to sa nina. Kay rong mo dun nang diretso na. Hapon na noon mapay na muna. Daniguan na ara kasuga. Nilong pa siguro to. Ang bata magud namo mo nang ang suotag ingana. Ana, suotan na ingana kada gabi kay aron di na sa makabaw. Kani kami ni kusun kay natulog ba ni. Kay aron di bitaw si Jama. Nah, daghan na pinakitang sa Facebook nga na tapos ang ilong. Diyan na uli dagan ang bana. Di ha mong gipal gyud kon. Kaya ang bugnaw na pud ganinan sangi pandar electric fan. Hinilak pa dahil yung bata kay giintangan. Mga na nabang giandar, magsahanap ng pag-galit. Ang yung maraming ipulipuli. Kaya ag-fan ko dari sa ito, dito kaya. Lamig sa ito kaya. Pagkana ko siya sabi. Saan lagi ni? Ang gipakuha yung doy ang eyeglass kay. Kuan bitaw? Eyeglass kay kanang sipon-sipon po. Medyo nang tara mata. Ano nagagamit at sabi mo na sa buron ko. Gigutom na ko mga namin. Tinapalagi pala. Ni mo nem itilog sa imong asawang pasuso. Naday na palitay manok. Ano man? Katong kuan kanang Ikulbit. ayo kay tugna na aso. Okay ra. Okay para nimo. Bugnaw. No, nabasa ka? Ha? Tapo mo na. Sebenarnya nabasa ka? Uy, wagan. Mr. Frank Dalton. Uy, Wa man. Sakto na. Wakay na mo. Uy, ang mga brakar na kita sa lat-lat kaya rumado na yung nga na. Kaya di kumuangas na turn nila malangan pa kung abri-abri. Diya, dah, mas lami ito nga ning kasara. Uy, pati na yung taong kaya bata mo ka. Pero sakto sa bay. Urat yung bata. Uy, yung taon ang bata mo.
Plan sa padekos ang isuot kay mo atin lagi ni ug magkasal sa aming spring. Gag notif nila kay bluman. Pareho man min pareho kanang naay favorite color. Bunulo man. Kuan. Ano man baho mang iro? Macho kayo mo ning gilabhan. So undara ko plan sa mga taud kay Si mama rin si Jin rin naman. wala man mahihay no karon Basa-basa. Nanganak ko si Ikan. So by the way guys, nanganak na dahil si Tita Banban ni Dalton. Kato ba ang ban-banin nga burus ko pernatan sa limag guys, nanganak na si Za ang luoy kaya na si Za nakuhaan siya sa nag-bleeding si Za na nasa na postpartum hemorrhage and nanginahanglan sila blado no pero okay naman kato eh. Nakabur naman yung pudagilahan kuan. Pahinahanglan pero mo lagi. Yan po pag financial needs nga kuan makabot kay nagasto ka emergency is man daw sila nakapaghanda nga ngato gawin lagi yung taon food halang hindi ampo nga kuan hindi ampo nga anta maka kuan sa makahiling kawas anong kalata na rin dapat undog imuhang mga kuan so kay pwede naman ko magsaba-saba kaya na mas undog kaya magpingit-pingit si Dalton na naman punit si Dalton ang kalata taon din ang mga gamit ko manghilabot ka na kaya di naman po sa makatulog ang mga hilabot medyo na sigara yung hikos natay parcel sa nga brihan unang item uy basa man eh unang item is hani man cute ka dyan ito ganing abrihan saan ni sabi na hindi man maabre yeah midyas masiguro ni parang Dalton char, sana all, Dalton, daghay gamit. Uy. Awal. Arang ba kanin Dalton, dato man itong bulas. Uy, sarap ka cute. Arang pa ni Dalton, kaya gamay magtiin ni Dalton. Kung di maarang ni Dalton, ihatag ni ng Dalia. Mga midyas man dahil ni. Mga midyas. Keep na ito mga karne. Uy! Wapo! Ang ipasuot ni Dalton, ugma. Kani siguro yung ipasuot ni Dalton, ugma. Wow, nice! Midyas gihapon. Cute na, midyas ni Dalton. Kaya di pa din sila pwede sa patusan. Kaya makadaot mo dahil sa ilang development ug imong sa patusa gahi. So midyas-midyas ani sila taman kuno sila makalakaw. So taman 1 year. Oh, di siguro Dalton abtag 1 year oy. Taman makalakot Dalton ato sa sidyang midyasan instead nga sapatos. Kaya man sa patusan dos niya gid ja man si Ma'am Juna ni Ma'am Juna bawal lagi kuno og sapatos sa bata nga di pa makalakaw jud kay murag makuan nag-shape silang tail. Siguro ako kay mo basta kay search naman sa Google, nag-search mo kuno sa gid mao man jud nakasuwat nga nga nagati kuno lagi nga kinahanglan midyas na. Medyo cool si kuan. Babes ni baby. Ay sa ato sa ni padapin kay video ko sa tas mahud ni undang nanganak. Panas floor. Aray. Hi! Hello, kamusta man mo diha? Uy, hala. Blurred man yung boy, wag mo kay signal boy. May signal sa dulimit. Baby, Dalia. Kugulit. Dalia, hala, nagsup-sup. Pag sige na mapasusuban kay rong mukha, nag-bleeding. Wala mo na magnawang ni Dalton katong sup-sup sa Dalton. Baby, Dalia. Tug na mas, Kuya Dalton po Hala, rang kahimos. Hala ka na, bi, banat, bi. Kaya rong nag-bleeding ni Mama, bi, sig susu. So, ang hertaman natin vlog today guys, kapoy na po ko. Ang energy na kay gamay na lamay mabilin, ini kagapon. Good night, salamat sa inyong pagtanaw.